Ka na guys, nato dito sa farm. O nana, nato ni siyag asin, nato pamuhugasan. Na nato kuwi, nato nato. O luto na ang atong ginisang ampalaya. Mabuhay Pilipinas, sugod Mindanao, maayong buntag Surigao del Sur. Diyan na po ko sa atong YouTube channel, Israel Siguala. Ang atong recipe lutoon karon, ginisang ampalaya with beef. O panigo ninyo kay mag-harvest na dito sa farm, o tara magsugod na ta. Ka na guys. O diarag akong na-harvest tanan o magluto na ta. Ta guys, ang atong palya o ang palaya na harvest nato dito sa farm o magsugod na ta sa atong pagluto. Para ta atong lutoon. Hinog na guys, pero pwede pa ni siya lutoon. Magkuhaon na tag-itlog na native ang atong gamiton. Okay, natin mga itlog diri ako haon nato. Itlog hatag duha diri ah. O nana. Butangan una nato ni siyag asin, bisan nato ni siya lutoon. Kumutan nato asin. Ana man tubigan nato. O gamay lang. Kay kumutan naton siya karong lugwa ang iyang duga.
kumot ato papuhugasan para mawa ang kaparat. Butang na nato ang karlang, itong ata o karlang. Bigan nato. Nana nga tong karlang, takpan na nato. Butang na nato kuwil. Butang na nato kapon. Butang na nato kupay. Butang na nato kamay. Takpan nato. Okay guys, diyan na. Ato saning balaton ang mga panako. Pwede na nato ibutang ang atong palaya. Takpan muna nato. Atong bukal sa native egg. Atong bulbulan o magic sarap. Takpan muna nato. Tanaw nato ang karlang, bukal na. Ang kalami sa atong ampalaya. Nagibutangan nato native egg. Okay. Ato na dahil siyang itatag ito.
luto na ang atong ginisang ampalaya. Naluto na gyud ang atong ginisang ampalaya. Lami gyud ni ug naputay karlang. Karlang ang tawag ng mga ni. Dilawan na to. Kalami. Nahumanata sa atong pagluto o natilawan na nato ang atong ginisang ampalaya. Perting lamiag napagayon tay karlang na atong gipares sa atong ginisang ampalaya. Kung giganahan mo din niya sa akong YouTube channel, ayaw po ninyo kalimti mag-subscribe na mo diha o click notification bell para ma-update mo sa bago kong i-upload na video. Dinhira ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. Bye bye.